Pagbansay sa mga pulis sa Talisay City nga malakip-isip mga contact tracers sugdan ugma. Samtang giklaro sa mayor sa Talisay nga padayong ipatuman karon ang istriktong health protocol. Si Femari Dumabok sa report. Sa gipaybaw ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi, usa ang dakbayan sa Talisay nga pabiling anaas sa GCQ. Gihangop kini ni Mayor Samsam Gulyas, base usab sa data sa mga COVID cases sa syudad. Kagahapon nagtagbo sila si Gulyas ug PRO7 Director Police Chief Superintendent Albert Ignatius Ferro aron hisgutan ang dugang mga health protocols ug seguridad nga striktong ipatuman. Matod sa mayor, mas epektibo kuno na ang presensya sa kapulisan. I've always said from the start kung unsay desisyon sa IATF mao ginatong sundon. So as far as hangyo, as far as anything, wala. I waited for the decision, and once the decision is there, we will follow. Aron masuta ang tinuray nga hulagway sa kalapad sa nataptan sa COVID, sugdan na ugma ang training sa dugang health workers ug mga pulis nga magtinabangay sa himuon nga contact tracing diha sa dakbayan sa Talisay. Matod sa hepe sa Talisay City Police Station, 22 sa ilang mga kauban ang maapil sa contact tracing team. Masaligon si Police Major Gerard A. Spilare nga dako silag matabang sa maong tahas kay susama raman kini nga nag-imbestigar. Police officers and health workers will be paired together and they will be the ones to go to the field and conduct extensive contact tracing. Samtang magpabilin ang giugmen nga kasundaluhan ug mga pulis nga gikan sa rehiyon aron moabag diha sa dakbayan sa Talisay. Intensity of the deployment pareha ra gihapon regardless of the quarantine level that we have. Right now we have sufficient police personnel plus augmentation sa region. Then we also receive augmentation from the Philippine Army. As far as the city of Talisay is concerned, kung unsay desisyon nila, we will implement it with strict quarantine procedures again. Uban ni Rinante Cununes, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.